Yes, okay. Kiksunan may adlaw na sad. Ganyan tanan. Kumusta na sad mo? Niyaga pa ninyo ang luggage ganginan refund pa. Barilio Morales. Again, my partner kabundari, si Randy Tayad. Asap kita, always say a prayer. Pero kiksunan, di na maglangan. Ang satang pagkatungatagan ng pagdagad pinadaha kinis usa kadalagan sad. Ano, magtago na kinis ang nga Rosing. Makakita gali ko sa naong aning tawhana, murag mo andar gud akong sapot ba? Sapot as in sapot gyud. Grabe mo gud kabugal-bugalon. Naibog ra baya unta ko pero giluom ko na lang ang tanan. Makalagot gyud uy. Way respetar nga rin ako. Ambot naibog pasad ka ni siya nako. Ipaagi lang ani niyag binuang. Mumugod ni ang mga paghitabo. Day adlaw nga nagkatagbo mig si Jokard, nya wa na jud kong kalikay. Ay, Rosing. Oh. Uy, Kumusta naman si Kingkoy? checking koy. Ikaw may kingkoy. Wala kang kilang kinsa na si Kingkoy, Sing? Isa man na siya? Muna yung leading man ni Rosing si Kingkoy. Da, wa pa kong kaabot anak eh. Di anas alimyon ka niya nya doon na si kontrabida sa gugma ni Kingkoy kang Rosing. Kinsa man? Sa Dikyam. Karaang tao, jugay ka Jokard no? Pero karon Sing, wa ni Kingkoy ang Rosing, lain na sad. Sa naman sad, Kung na sad, taman Jerry, nausay taman Mike, usay po taman Dino. way lami. Asam di ka Sing? Nanota naman ka, kuyog ka? Bawa ko asa ka adto ka sa lubong sa mausoleo ni Cardinal Vidal. Kuan kining dito na gani ko gikan, nagkita ni si Monsignor Bilabaho dito. Way nangutana, uy. Og uy, yun na Sing kining naglakulakaw ka nga ikarang usa. Ano dayo, sa problema? Na kuyaw. Si kuyaw, Matimingan kag kanang serial rapist. Ikaw ra bang usa? sa serial rapist. Daghan na kayong babae nga nalugusan na ng serial rapist ay. Galig na, mabiktima ka. Uy, simbak ko. Kinahanglan yun nga doon na kay kuyog. Imong backup ba? Kinsa man? Bisag ako lang ba? May man kong mga mot kay sakop man ko sa balintawak Jack. Sabi ay, pikat ni mo Jokard. Oh, ako lang imong supiron. Ilabi lang, musimba ka misa di galyo. Kuya kay bawawan ka, malugusan sa ka. Simbak ko. Muna na ako lang imong bodyguard ni mo Sing. I'm going to watch your step. Pikat ni mo Jokara ka. Dako lang liog di mo. Kita pa rin ka sa mong baboy. Nga naman. Way na akong puros liog. Ha? Oh. Ano ba mitubay bang ko ni mo ay? Makalagot di kada. Oy, ka rin nag-una-una diha. Kaning, ngablit ko ka na ko. Unsa? Kablit ko taon. Hilasan tayo. Peh! Sing. Kuan Usa, mo, usa, Sing? usa. Karong gabi ba, ngarana ko nimo ha? Sige, cute. Aro po silang kapapa na ko. Naigon lang ko. Ano bang mitubay man ko ni mo? Ato na ko eh. Makalagot na tawhana ka da. Rin lang ko eh. Unsa? Kaya asa man di ka, ha? Kuan mo gud Sing kining, doon naman ko ko'y gipangita. Unsa? Unsa yung magipangita? Gipadam ko man ko gabi nga ipapangita anak ko ang natawhan sa tong Ginoo. Kanang mo nang pangitaon nako. Nakit-anay mo. O palagi, kayo tagpangita na. Unsa may ilhanan? Doon ako imbitoon. Unya, nakit-anan ni mo anak kong bituon. O nakita na pero di man natawhan sa tong Ginoo. Unsa da itong bituon na? Kaltix man to. Daan palagi ko, sigbalik, wa nagilami. Ato na ko sa Pimarto kay makikita kong sa Taklaus. Yun na pala ko, Jokard. Mangutana ko ni mo. O unsa man na Sing? Nganong tambok mo na si Santa Claus? Magawas mo na sa Pasko. Aw, nakubag, sige inuglak to Puffy. Tingali mo na nambok. Ayay, sutanan. Okay ra palang unta ni si Jokard pero makalagot manggod kay bugal-bugalon kaayo. Og doon na pala ang naibog nako si Virgo nga miawa sad ang hambog. Hi, Rosita! Hello! Di siya telepono. Dili lang kinuunta ba? Time pa. Ikaw to si... Time pa. Nakaila ko ni mo. Ako si Virgo. Virgo Putins, Virgo Clemens. Uy, karon pa man ko makakita ni mo, Virgo? New arrival ko, bago kong naabot. Gikan ko sa estate. So okay ka kanyo arrival. Mao ba? Gakita akong lalis airport ganina, daga custom. Nya. Iya manggugiablihan akong balikbayan box. Hawa na ko pablihi. Unsa day sa imong balikbayan box? Mga Christmas gift para sa akong mga higala. Hatagi sad unya ko ha. O to ako'y gilain para ni mo, Rosita. Unsa man to? Vibrator. Daoy, ala, uy. Maganahan ka. Bitaw, Ros, basta doon na. Unsa may imong gift kaha na ako isa? Ako alang, Ros, exchanging gift lang ta. Unsa exchanging gift? Kuan ba ka ng bayluhay tag regalo? Say baylo ay bagregalo, Virgo, uy. Kuan ba, muhatag ko ni mo, muhatag sa kanako. Mao na baylo ay regalo.
Mao na nga ang atong buhaton, magbaylo ay ta. Imo ihatag nako, imuha na lang, ha? Sasa? Wad yung kakasabot. O ang ako ihatag nimo, ako na lang sad. Ang imo ihatag nako, anak na lang nimo, di ba? Bayot. Nagkabantay dahil si daddy nako bayang sa duha ka tawo nga nangulitaw nako. Gi-interview gyud sa akong amahan. Kisa man aning duha ang imong pilion, iha. Way mapili dad uy. Kasi mapili nga naman. Ang usa ang bugiro, ang usa sad bugal-bugalon. Purbida wag ito o da. Kuridas ang duro ha. Pero gusto na kong mahimamat ka na silang duha, anak. Ako pa pamisitahon din sa bahay dad. Wala pa may papabisita ha. Kay akong himbisan. Sila. Ni ako, Ros. O kaya akong Christmas gift nimo. Uy, unsa ni Virgo? Kini, gamay nga Christmas tree. Wala mo tubo kay plastic malagi. Gitungtong sa kubanang nga kahon. Gihapinag karton. Gamay kong Christmas tree, luoy kaayo murag wa nay bili. Bisag bati ako lang gi-display, kay Pasko man lagi. Do na kini dekorasyon, akong gitap-tapan sa papel di hapon. Mga kinding baratuhon, akong gipamutos aron dili hulmigason. Gamay kong Christmas tree, dili makita in town kung gabi. Kay wa man sad ko'y electricity, kay purdoy man lagi. Do na kini dekorasyon, akong gitap-tapan sa papel di hapon. Mga kinding baratuhon, akong gipamitay aron nindot nga tan-awon. Ang akong kumpare, hinawayon siya bisag pulos buti. Gikatawan ang akong Christmas tree, gitamay kay pobre. Ayaw lagpanaway, aron di ta mag-away. Unsa? Gihatagan kag gamayng Christmas tree? O, Chukard. Nay, mauni. Kagamay. Nakaihatag na akong Christmas tree. Oh, Rosing. Kinadakang Christmas tree. Imo na kuala dito. Hain man. Nas Puentos Minya. Muna ko ihatag nimo. Bugal-bugal na sad ay. Muna Christmas tree nga nabali ang sanga ug nasangit ang imong panty. Ay, ang bugyon! Ay, manicure ka, Yads? Oh, kay daghan tag istoryahan bayot. Ha? Unsa man libak nga sap? Mao cute. Unsa man lagi na yan? Kuan bayad ba? Naglibog gid ko uy. Naglibog sa unsa? Kung kinsa akong sugtuin,
ang usa hambugiro, ang usa bugal-bugalon. In your own opinion, ayon magkahay bugat. Ang hambugero o ang bugal-bugalon? Select the correct answer. Murag parehas raman yads, uy. Oh, parehas ra? Hala, sugtan ang duha! Ni, kuyaw. Og diay naabtan ako si Virgo nga nag-inom sa ilang kaday, abi kay biagi man ko migawas gid ang hambog. Ispiso ra bagid kaayo, gipadungog-dungog gid ko. Habi ninyo mga friends, karong pista, o karong dili pista, karong Pasko, pizza 25, manghatag kog mga pinaskuhan, magpailog kog kwarta sa mga pobre kayo. Oh, sa may mong ipanghatag ko no Virgo, Manghatag kog mga sardinas. Oh, pailisan akog basura. Exchanging game. But-butom joy kayo. Manghatag kog tagsa kasakong bugas. Uy, hatagin niya ko Virgo ha? Oh, tinuod na. Unahon lang sa nako ang sako, iuwit lang na akong sud kanang bugas. Ha? Bangas ka. Kamong mga way sapatos, doola ko ninyo kay tagaan tamog sapatos gikas gawas. Ibaw ko kung saan ang sapatusa. Pulo sa tuo. Adili, ang tikod na asto nga. Labis ka mo. Ato mo sabo, ato mo sabo! Lahisan si Jokard kay bugal-bugalon sa disya nga pagkatao, wa gyud gipili bugal-bugalan gyud tanan. Hi mga barkadas, may kay ni amo. Hi. Hi, young girls. Hi, young girls. Sugod na sa digbugal-bugal ay. Ah, O sa Jokard, what happened? what happened? Makalagot yun. Oh, rigid kaayo. Mayrag mga matay, mga batignaong. Ha, wa may naibog. Mayrag mga matay, ang tanang mga gwapa. Simba ko. Okay ra, Ros. Di ka mamatay, exempted ka. Okay ra. Gigeneric lang ako. Bugal-bugalon. Ay, pastilan yan! Grabe, juday kaayo si Jokard, no? Grabe yun! Kabagal-bagalon. Gibugal-bugalan sa di ay kaniya yads. Oh, napagan ko ay. Makalagkot yun ni Jokard. Nga naman di ay yads, unsa man na nahitabo. Da, sa diyang nangihi ko. Gibugal-bugalan ko ni Jokard. Yun sa makapagbugal-bugal. Kantahan ko samtang nangihi ko, Yads. Yun sa lagi pagbugal-bugal. Ay, nakabatid ko, Yads. Uy, kanta dyo kayo nga bugal-bugal. Kung ang bayot na'y mangihi, magpanlingig wabay ng lili, kay magbadbad pamanday sa pisi, nagigot siyang buhi. Kalagot yun ako, Yads. Lagot yun kayo. Grabe yun kayo ka bugal-bugalong. Tawhana. Huwag yun na, gipili yads. Hasta gani ko. Giapil mo sa gani ko. Ha? Kanus aman? Sa diyang nangihiisat ko, gibugal-bugalan sad ko. Gaon sa makapagbugal-bugal. Gikanta-kantahan ko, ana ay. Kung mangihi na si Inday, magbarog lang magpabuhagay, inighuman og pabuhagay, iyang sayal ipamaypay. Oh, naglagot na gigid ko, naglagot yun ko. Gray! Og nakahukom na lang gid ko nga wa ko'y sugton sa duruha, kay ang usa hambugiro, ang usa sad bugal-bugalon kaayo. Og nagigsulti na ko ang akong amahan bahin sa akong gugma. Unsa naman ha? Iha, Rosing, nakadecide ka na ba? Nakahukom ka na ba? O, Daddy, Okay, very good. Ug kinsa may unsa may hukman nimo ha? nga wa ko'y sugton nilang duha. Uy! Noon sa pagutaw ka, masiro ka na anak. Op tingaling madaga kang lagas ng kalakiya. Kalagot magud kaayo dad, uy, way mapili sa duruha. Ha? Pulos ti pasi, pulos kuan. Kanang Sungon? Oh, sunguhoy. An pa ko nimo na unsa man taong ka oy. Aw na nimo paghukom anak oy. Way Unsa mapili man- dad, uy. Ang usa hambugiro, ang usa sad bugal-bugalon. Pero hain makay arang-arang anak-anak. Na, di lang gid ko dad, uy. Na, pagita laglain. Oh, Daddy. Og day adlaw nga nag-abot gyud ang among daan ni Jokard sa parlor ni Baliling, atol nga nagpa-manicure ko. Oh, unsa man, Yads? Ha? Da, naglagot ko yads, uy. Giwantay man ako. Giwantay man akong duha. Gichag na ko, uy. Way mapili. Hambugiro, bugal-bugalon. Day, ni alis Jokard, ay. Uy, ni ang bugal-bugalon ay. Hi! Oh, pilay
Bayot, pili bayad sa tupi? 80 ra. Barbas? 40 ra. Barbasin yung buhok na ko, be. Oh, To ana, sugod nagbugal-bugal. Uy, hindi man si Rosing. Oh, ang harang dakbayan sa bagatan. Grabe, kit ka bugal-bugalon. Hi, Rose, tattoo. Why lami? Palamihan na to. yun na, Jukard, be, kanang sa man, patupi ka o pabarbas? Klaro. Pabarbas na ko, Yards. Kay, doon naman ko yung date rong gabi usa ka siksing nga babae. Nag-inuming duha, pagkahumot Sa babae? sa bino. Bugal-bugalon, kit lagi kit. O nag-inom nayabo ang bino sa lamisa. Gitilaan ako. Ang bino? Ang babae. Oh, nag-isama ka bugal-bugalon. Og tanaw na ko, Yards, parehas yun di mo kalami ni Rosing. Parehas kalami ni Rosing. Ang babae? Ang bino. Why lami? Ang bino? Ikaw! Wa kay lami! Sing. Sing karon. Taparuto ti ka ron, wa kay lami. Unsa may way lami? Ikaw, wa kay lami. Ngano? Bisag bitsinan pa kag usak balde, wa gyud kay lami. Uber man siya ng imo, Sing. Uy, Mo bitaw na tinuod bitaw. Grabe ka kabugal-bugalon. di naman ko magbugal-bugal. Where in the world nga? What's the matter with you? Karon di ay. Bugal-bugal naman sa ka. Oy, Ros, sultihan talang ka. Nga di ko magbugal-bugal og mga babae. Labi na nga sama ka nimo. Just like you, dili yun. Hilasan tayo. Oy, Chukart, sultihan ta lang ka na. Sultihan ta ka. Kung ikaw na lang akong mapana, sultihan ta ka dong. Kutawan ti kag kape. Unya ang kape, butangan akong hilo. Uy, yan na! Uy, Rosing, sultihan tayo sa garay. Nga kung ikaw may ako maasawa, o niya kutawan kung mo kape nga doon ay hilo, sultihan talang garay. Imnon din akong kape. Grabe kit ka bugal-bugalon. Grabe nga way sama ka bugal-bugalon. Murag may bukal ang akong dugo. Disaka gid sa akong ang akong dugo sa kalagot kang Jokard. Grabe gid mo baos og bugal-bugal. Ubanay pa unta, amaman lang unta kong Jokard. Tubangan man sila akong kalagot. Unsa man og kamay pasultihon, Rosing. Dala, si Rosing ato Sinder. Rosing. Kinaim ko na yung ulitaw niya, usa bugal-bugalon, ang usa hamugiro. Ang bugal-bugalon mo yung kalagutan nagmayo, kay iyang ginan, kung ikay ako mabana, paimnon tikang kape na hilo. Ningon sa nang, ako sa imong masawa, imnon ako ang kape nga doon na hilo. Di ko, imnon ako. Bugal-bugalan sa siya. Kung ano sahay ka ng, depende tingali tao pres, no? Pero naiuban niya, di good kanahan ka ng basta hanginon kay masturya imong partner, imong ka-istorya. Pero kani siya board murag dili man serious ang iyang pagka-bugiro. Ba murag dili na may kauban nga Ako sa bugiro, ako sa bugal-bugalon. Bugal-bugal o bugal-bugal. Bugal-bugal to iya. Pero kanang spisog hambugiro hambog nga kanang makalagot usahay mo na bati. Pero kanang hambugiro lang nga dabag pang komedya. Joke. Mahinomdom ko kay pagkuman sa mga varieties yun, ang hatag ko ko ng most behave, most punctual. Yang usa ni ingon nga, walay most handsome. Wala ni ingon ko nga akong ginanin ko, handsome ba ko to siya, pero may ito nagkaugura, ko klaro, ana. Ingon siya nga, bulhog magudpikas mo. Hanggaw, komedya rito to iya. Pagkira bata. Komedya to iya. Ampot, tingali. Di ba tayo konsulta doktor nga, Dok, unsa na ko sakit tok, nagkagwapo man ko? Sa imong sakit, nambugiro ka. Amo din na. Nambugiro. Nambugiro ta. Usahay manggod kung ang tao ni mo nga iyang istorya. Na magani mga komedyante press, tanaw ni mo ro dili komedya. Kay di mo pahiyom. Kato din si aning Inday Imi. Magkomedya to sa di ba ta kibaw komedya yung istorya kay serious kay itong naong. Serious kayo. Serious di lang to siya makatawa sa komedya. Pero may bawa ka nga komedya kay kuan man ka may bawa naman si ko ato niya unsa magkomedya na to siya. Kay mas ganahan ka ko to niya musulti komedya. Kay makatawa gyud ko kanang murag may kamda bisag dili tinuod. Yung matulog kuan bisag tinuod may kamda. Sa tao ra sana. Mauna. Lasing. Sige, wa kay nagustuhan na. Pangita laglain. Okay.
og atong seryoso ng istorya sing kung maghisgot na gani ka unyag ka ng partner in life kanang mao imong ikauban sa salag sa kaminyoon timbang-timbang nga gayod kay upong pas katigulangan dili man na siya nga ginamos pwede iuli dili sad kuno ni pagkaon nga init pwede Iluwa. iluwa Hala. ikaw rin makahukom ana kay ikaw may nagkakita diha no Sige. Ana lang sing, no? Wa kay mapili ng duha si King Koy na lai mo. Ay mapus King Koy. Si King Koy. King Koy and Rosing. Salamat kay Sing Has magpadang atong tulumanon. Kuna ko!